The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong limpyo sa atong tagsa-tagsa kakalag aron kita maandam ug mapunan sa Espiritu Santo ug kini buhaton nato pinagis paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo dili pa magtutuo ang imong buhaton, maong paggamit niya na imong kabuton, pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Acts 16:31 na kanayon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom magamputa. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining lain asab nga higayon sa among pagkikambitay kanimo sa among mga pulong. Pinagi sa YouTube, sa Vic Malvido Evangelistic Ministry, uban ni kami karon, tudloy kami sa dugang kamatuoran, ikan sa imong mga pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Welcome once again to our daily doctrinal Bible study nga gipasugdahan sa Vic Malvido Evangelistic Ministry o kaninyo mga subscribers, welcome o sa atong mga igsoong mga Kristiyanon. Okay, today atong batbaton ang leksyon, how to practice our Christian faith. Unsaon na to pagbansay sa atong pagkamagtotoo. Okay? Alright, so this is bilingual karon ang atong session. Okay, unas tanan. Bisag unsang matang sa paugnat sa kusog, ma-baseball man na o ma-basketball, ana agyod ang mga magdudua nga matawag ta og mga batid o bantugang mga magdudua. O kini sila ilado na nga mga atlet labaw sa ubang mga atlet. Now, sa in English, gitawag ta kini sila og mga superstar o mga bayani. Ang uban, mga legend na gyud. Karon, unsa man ang sagad nga anaa niini nilang mga bayani? Well, dayag na lang wa kini sila mamahimong mga bayani sod lamang sa kadlaw. Miagi kini sila kahago o dili tiaw nga pagbansay kung itandi sila sa uban, di ba? Migugol kini silang mga bayani nga mga atlet o pagdupot sa paghalad sa ilang mga kusog o kakugi sa pagbansay sa tumang kakugi o kana mo'y nakapaugmad kanila o dayag na lang nakapalampos kanila sa ila karong kalampusan sa ilang karera sa kinabuhi. Mga kampyon. Now, kitang mga magtotoo, nanginahanglan usab og mga spiritual superstars
sama sa maong mga malampusong atlet. Dili maingon tang mga headline grabbers, kundi mga hilom lang nga mga bayani kinsa nasayod pag-ayo sa kabubuton sa Dios sa ilang mga kinabuhi o kinsa nagtuman gyud sa maong kabubuton. Now nagatuon kini sila sa pagtulon as Biblia sa madinaputon og matinud-anon sila sa ilang pagsunod sa plano sa Dios. Ang ilang usab nga kinabuhi puno sa pagkamakugihon sanglit sa aton ng nasayran ang pagtuo ng kinahanglan man og kakugi sa pagbuhat niya na. Apan ang ilang ganti mas labaw pa kabililhon kaysa nadawat sa labing bantugang atlet. Ang Dios musulti ngadto kanila og maayo. Buutan ka og matinumanon nga sulugon. Kay kasaligan ka man sa diyutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sud nga ri og ambit sa akong kalipay. Sa in English pa, mas popular man gyud kini in English. Well done, my good and faithful servant. You were faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of the Lord. Matthew 25:21. Now, ang mga uluhan sa mga balita karong mga panahon na daw makapalisang na ay mga gagmay pa mga bata na musil ug laing mga bata na apoy mga ginikanan nga mipatay sa ilang kaugalingong mga anak, na apoy mga bata mipatay sa ilang kaugalingong mga ginikanan, na ay mga bata nga naghihikog, mga kagubot o mga kaguliyang sa atong mga kadalanan, sa atong mga eskwelahan, sa atong mga Pinoyanan na pangutana. Ngaya akong pangutana. Usa ka ba ka espirituhanong bayani nga makasudong niining maong mga kagubot sa atong palibot? O nakabarog ka ba sa tumang kalig-on, kalinaw ang paglaom? Usa ra gyud kabutang ang siguro. Ingon nga samas usa ka atlet kanang mao nga kalig-on sa sud o kalinaw sa nahuna. Wa mutungha sa ingon kalit. Okay? Di yun. Kaya nga naman, tungod kay ang espirituhanong mga kahana, spiritual skills, kinahanglan mang bansayon sa tibuok tang kinabuhi kung buot kitang makakabot sa atong tumong ingon nga mga magtutuo nga maong espirituhan ng pagkahamtong. Iyan man lang ang tinubdan sa atong kalinaw sa nauna, ingon man sa atong kalipay o kinimao, ang atong pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga maluluwas. Sundan kini sa adlaw-adlaw ta nga pagtuon sa iyang pulong o sa paggamit nini sa atong kinabuhi. Aron sa pagkabot sa espirituanong pagkahamtong o sa paghibaya kaniya. Aron makabot nato ang katakos sa pagkinabuhi. Mabito nga karong panahon na daghang mga katawhan, ingon na nato in general, wag yung katakos sa pagkinabuhi. Na ginagmay lang ang mga suliran sa kinabuhi mo, dayon sila og basol sa Dios. Ano man ang gihimo man sa Dios akong kinabuhi? Sa in English pa, kanunay mo gina, that's a very famous cliche. Why did God let this happen to me? Tiyaw mo na. Naunang bahin ini, yano nga paagi sa kaluwasan. Kung imo nang gituuhan si Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas, kinahanglan nga imong masabtan ang paagi sa imong pagkaluwas. Aron sa ingon niya na imong masangyaw ang mayong balita.
ug ingon man makasugod ka sa pagbansay sa imong pagpadayon sa pagkinabuhi ngadto sa pagkahamtong espirituhanon. Kung wa ka pa makadawat kang Kristo, ingon nga imong manluluwas, paminaw, kining maong kasayuran makapausab sa eternal o dayon mong padulungan o makapasugod kanimo sa subay sa matuod nga kalipay dinhi karon sa panahon og hangtod sa kahangturan. Una, ang Dios nga Amahan mipada sa iyang anak, bugtong anak, nga si Ginoong Jesucristo. Kinsa namatay isip personal nga puli, substitute, namatay siya dito sa krus. Kung tuuhan ta si Kristo, nagpasabot ka na nga atong gidawat ka ng kamatuoran, ka ng katinuoran. Matud ba sa 2 Corintios 5:21, siya, si Jesucristo, kinsa walay sala gihimong sala alang kanato. Aron sa ingon niya na kita mamahimong pagkamatarong sa Dios pinaagi kaniya. Sa laing pagkasulti, si Ginoong Jesucristo wa gyud makabuhat og bisag gamay ni sala. Apan bisan pa niya nagihukman pa gyud siya gumikan sa tanan tang mga sala nga atong nabuhat ug sa mga sala nga ato pang pagabuhaton. Iyang gidawat ang ato untang silot dito sa iyang lawas. Si Ginoong Jesucristo ni mismo mao ang miangkon sa tanan tang mga sala dito sa iyang lawas samtang lansang siya sa krus aron sa maong paagi kita kinsa mga patay gumikan sa sala makakinabuhi uban sa pagkamatarong. 1 Pedro 2:24. Now, kining konsepto sa lubos nga pagpasakit ginahulagway pinagi libuan ka mga pagi. Usas mga kasaysayan nagbatbat bahin og usa ka kriminal kinsa nakabuhat og mga mangilngig nga krimen o gisentensyahan sa kamatayon. Samtang gihigot na pagpahiluna sa magbibitay ang pisi dito sa liog sa kriminal, di na yung sa kahilihing tao ang miduol sa bitayunon nga kriminal o ako rin magpakamatay, puli ka nimo. Ako ang imong puli. Dili ka kinahanglang mamatay. Ako ang magpakamatay alang kanimo. Now, ang taong sadan, nakurat. Nakurat gid siya pag-ayo o nagkanayon o apan ako may kabuhat sa mga krimen. Angay gyud kong patyon tungod sa maong mga krimen nga akong nabuhat. Now, tininuod ka ba gyud? Miyango ang maong tao o nakanayon. Nakasabot ko nga sad-an ka o nga angay kang mamatay. Apan kinabubuton man ako kining pagboluntaryo sa pagbuli sa imong dapit. Kinahanglang mamatay ako aron ikaw mabuhi. Now, human niadto, ikuha sa wahi ilihing tao ang pisi nga gihigot sa liog sa kriminal o gibutang kininiya sa iyang liog. Na ang tao nga inosente, kinabubutong nagpakamatay, puli sa tao nga sadan. Na ang taong sadan, nagpabilid yun siya nga sadan, apan buhi kini siya o gibuhian. Okay? Pues, gawas nun na siya. He was alive and free. Nasusama usab niya ng pagiha nga si Jesucristo mipuli sa atong dapit. Kita ang mga sadan. Apan siya namatay isip puli alang kanato. Nga sa maong paagi di na kita kinahanglang mo tubang og silot nga kamatayon nga angay unta
para kanato og pagkinabuhi sa eternidad didto sa linaw sa kalayo. Hinoon, huwag kini magpasabot nga miadto gyud siya sa linaw sa kalayo, isip puli alang kanato. Kini nagpasabot lang nga didto sa krus si Jesucristo nahiagom sa silot ug namatay espiritualmente. Ug niya namatay physicalmente, isip puli alang kanato. Ang labing tinuod, kita unta ang angayang ilansang dito sa krus, ingon nga silot tungod sa atong mga kasalanan. Si Jesucristo kinsa hingpit nga Dios ug tao, siya naman hinuon mo imipuli sa atong napit. Matod pa si Hebreano 9:26, karon nga naghinapos na ang tanang panahon, nagpakita siya sa makausa og alang sa tanang panahon aron pagwagtang sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Ato ni padayon ugma. Ayaw sipyat sa sumpay sa atong gisgutan karong adlaw. Magampo ta. Balaan na mga Diyos. Nagpasalamat kami kanimo niining matamis ngay gayon sa among pagpakigambitay kanimog sa imong mga pulong. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.